Ma? Ma? Inupot ko yung classmate ko makakaon kami ni Tanik. Yung brown yung project. Ari man yan nga nagdala kapag hindi mo yan manugda-da kabalo ka nga wala pa di kwarta at si papa mo wala pa ganing sweldo. Dala-dala kami ni manugkaon. Pasudla. Oo, tawag ko lang sa ko. Ay tita, good evening. Maubra lang kami project ni Nunoy. Good evening, okay. Nunoy, utang to sa tiyanggiga ni Kwan. Kalanon nyo. Wala na ta kwarta. Sagi pa kay mo yung dala-dala di sang palakanon di. Ikaw lang bima, dumumusunay ko mga CR ko anay. Sakit din siya akong daan. Bauti ka nami ino. Kamu yung madada, ako yung pakwaon mo. CR na to, do tong bitukon ka. Oh, hari ng pagkaon nyo. Kaon na ka mo. Ay, sige lang tita, thank you git. Busog na ko, nagkaon na kami ginasagwa. Thank you kita. Pilatibaya ho, nakakaon ako ng panulaya. Hindi nga babayan do tong blender ho. Siyang dahak-dahak. Kaon ka ka? Busada. Sakit ko dyan ko pre, gina pa ni mo. Dumagwa na gigagina ya. Teka, kakaon ka na? Oo, bago nung tapos kaon. Hindi na ako niya. Isama na ito ginatawin mama mo. Isa ka piatos. Para sa akon mo lang to. Inano, ba ako naging makaon man ko? Mama din man. Ma? Di na pagdisubwa pre. Basi tulong na. Malakata, pasita. Kaya gawala to sa ni Kwan, Junjun sa aton no. May shotting no ko no. Tiyan yung bag mo ngagabok na. Muna guro, kuha mo gurong piatos. Napre oh. Sumsuman tani, bla to karon dudugay o shotting nila Junjun no. Ikaw ano ha? Oh? Uwi, dala di ba? Napakaon ka na, hindi ka pa kontento. Makuha ka pagit, sulod mo pa sa bag mo. Ikaw nang tupod sila shot, hindi ka mapod ah. Dudahak-dahak ka. Pasensya lang yung pre. Pasensya lang ko pre ah. Di mamatamat ko pre. Thank you pre. So gina-wash out ko na galino ang ato ng mga kauturan ng mga Coast Guard dira sa kay Mr. John Ray Banyaga kag sa iya chief nga si Chief Escarillano. O wash out sa inyo da. Mayo lang nga paglantaw kag pagpamati sa video naton sa aton nga drama. Kag drama sa Murcia no dira sa Cordova family kag sa Anasario family dira kay Joshua no. So madamo ging salamat sa inyo nga paglantaw no sa aton nga drama kabay pa nga nalipay kamo. Perfect.